Correct, Mister og Mrs. Labi na ka ng mga dugay na kaayo. Bitaw. Nag-uban dong iri. Pila ka tuig na. Bitaw, no? Oo, basin di ay kanina ang higayon. Nga ang inyo na pong love story, ang atong matagan o kinibang Highlights. Para para sa atong kasama What's Your Story Year 7. Basta, Year basta. 7 na, mga kasama. Sa naghisgot naman tag kredibilidad dong iri. Kanang year 7 di na Di na basta-basta. Pito katuig na may sipakitag love story. Grand Slam. Kuan pa ni sa championship pa ni Grand Slam na mi. Maog yun. Duhan na lang katuig. Katulo na mag-Grand Slam. Mao gani no. So kinig yun. Kamo, kabalo naman yun mo ani. Kung suking ti paminaw mo. Kung medyo naulaw pa mo atong niaging mga tuig. Kay, ay, dili lang ko. Ay, dili lang ko. Maulaw mo ko. Karon ayaw nagyud kaulaw. Ay, mag-ulaw kay porbida. Sus town. Mas bugat baga kasama ning atong premyo ron day. Sa atong kasama What's Your Story. Practical ni practical. Naapay ka ng pamugas, naapay pangkas. Di basta-basta. Bukas. Talima mo na. Mr. and Mrs. ha? Ang premyo mga kasama sa year 7 sa kasama What's Your Story, usag yun kasakong bugas. Wow. 50 kilos day. Way kapin o kulang. Bisa pa nag-inyong timbangon, inigabot na sa inyong hambalay. Correct. 50 kilos baga kasama bugas humay ha. Di basta-basta. Dili nilungag ha? Dili dilungag. Kung dili baga kasama, sako yun siya nga tipasik pa. Tipasik pa. Lungagunon pa. Mabunting ko sa kabulan yun. Kay practical man tayo mahigogma dong erin. Bitaw. Kay kitang mga minyo, okay man ang bulak, okay man ang chocolate. Basta naalay bugas daan. Bitaw day. O cash, mas okay ginadong ang cash day myself pila? 1,000 pesos. Grabe. Kinsa may buhatag ninyo sa kalibo ron? O sa kalibo. Sige daw. Mag-isulan na lang tanin nyo. Kinsa imuhatag ninyo isa kalibo ron niya. Gitagaan pagin mo 50 kilos nga bugas. Pila mang 50 kilos ron mga kasama isa kasako. Hapit na 3,000 Hapit na 3,000. So, basta-basta ni mga kasama na feature pagid yung love story, nakuhaan pagid mo lesson. So, i-post na ninyo sa Facebook ang inyong kinakusgang picture diha, ano? As husband and wife kasama. O niya, sa caption ninyo, butangin lang ninyo dito god. Tay, muhang sa may title sa love story kun tay. Siguro. Mga Forever. Basta-basta. O ka ng first love. Or NBSB. Basta-basta ha? No boyfriend since birth, pero Mau gani no? ng mga love story